kagayam at timanan tigayam yo, Jen Almoite, ang mga kakamakas man ng biyanang, amang kabkablao kada kayo, itinaimbag nga oras yo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Monya sa napunanagan tintay drama ngam sakpay na hello mampay kada Delia Fernandez, dita Pangasinan. Naragsa ka pa nagdangdangag, ti Paho kan Viernes family dita Tayog Pangasinan, from April Joy Paho, kan Bueno family dita Difon Quirino Province. Kastimanti ko na ni Kabsat Monya, dirma ng biyanang, aklonak nga dapal palanggwad ko nga oray awamat may palanggwad ko no daduma. Pakaragsa kaklaunay nga mintikas tangar aramidak. Kat adapadak abaket apakay ni insecure. Kat tijak ni namnama, tibaket akakontrak, agbalin matlagayam nga abalayan ko. Rogyak man, ti agsalaysay. Nakaluto kan, Aryong, lakay? Wine, kalkal pastilutaw. Maganta nga ruday, monya bakit? Ay na, nagbanglo matalino tumon. Umaya mo ti crispy pata si data. Ala, agdao ka nga ruday, tamagantay. Sige, mabitla nga rod. Ipan ko pa'y dagiti plato kan kutkut sara iji balkon. Day, hapay nga ipan mo ijay na kita. Adamo lamisaan ijay. Ijay tamangan, tanaprisko ijay. Napresko nga. Amam, anagasidag ti kalsada ti balkaw. Lablab sanda ka nagiti tattao ijay amang mangan. Kanya kuma, awam madakas na. Basta ijay ti kayat ko panganan. Malala, tasublik ti masidakanin na po'y numadamdama. Ipan ko pa'y dagito'y plato ijay. Lumakas kami tayo na. Sige lang. Mangantayo agsidatay iti crispy pata. Ano santagda Sige lang nanang. Kababain ti mangmangan dito balkaw. Nagasidaglauna iti dalan ditang. Makikita ti makan. Mayat kit di ano makita da. Tap nagtilmon da. Umapal da. Isogayam adito iti kayat mo apanganan. Tapno maipasikat mo ti sidam. Saan mo pa kay baludan tagpasikat? Adan ayan na damag mo na ibalod ang napasikat. Awam mag. Bakitan ka pasikat? Apay ti kun lang, nasayati kas tangal aramidan. Papaapalam nagiti paadam a tao. Kubam nga umapal da. Adama may paapal. Malaksidan no awan. Mapan ka man kidi dita paraangan da susima. Day, anyat kuwak di tangay. Ang utem no dumanon taya mo ti crispy pata si data. Mga takit din. Nagadong among mabakbakitan. Pasikat at talaga day tamon niya. Kita anay, inruar nan jay kabarbaro a washing machine da. Baybayan nyo ano inruar na? Kaya na siguro taglaba di tarwar ti balay da Pasikat kit di Aywan, apay, agar-aram pay laang jay anak nakin kaya. Ay, kwa, inaklon kon ananang. Anya, apay ngay nga inaklon mo. Amumot asaan kami nga agkadut-dutan iti inana. Anyat mabalin ko nga ikot, ay ayatak nga rudmot nanang. Sinaamon, mangkita kalaangan iti sabali nga aklonam. At dapay mo dagitay agar-aram kun ka. Malaksid kin ni Marco. Ni Marco tinapilik kadakwada nanang. Ngamin nasingput kan nagagot. Wan angam jay inanangay. Nagalas mo ti ugali na. Ay manjak. Jak kayat ti kas ja klase ti abalayan. Saan la ni nanamon niya tayan ti problema nanang. Uray da kayo. Agpada kayo ana pride iso akasta. Na pride asasawamot. Basta, naalas ti aramid day ta akaruba. Man nakibiyang, naapal, agraraman, pasikat kan. Ay basta, rinuker ti ugali na. Bagbagay na ginagan na amunya. Nayunam la iti de, kat agbalinin a demonya. Tilay bagbagayo mat. Inton kwan nangag na kayo. Ay oray mangag na tagpay sumat. Mapan na kumapanayunan iti de, jay nagan na.
tapno agbalin a demonya. Wano saan, panayunan na iti no tapno pneumonia. Magbagay na dagitaan nagnagan. Oy, Marco, agring ka man. Marco! Abay na lang. Agpaisuaya ada kayon kanido ng anak da dya susima. Wala lang. Makalawasan ng inaklonak ni Duna. Anya, kunak matadimon patuluyan nga Arman. Ay, pinatuloy mo lat tagayam. Ni Duna ti kahit kung asawaan na lang. Nasingpot ni Duna. Nubyam lang di mo ikaskasar. Nagaduma nga minti mabalin mo ang nubya. Hindi ta, ngamday jay pailaang mo. Ammo makaapak jay inana. Nanang, noon niya ti susik yung kininana susi ma. Saan da kaming iramraman nga anak yaw? Da kayo lang ka nga pa Saan da kami nga iramraman? Tawan ang mumi apag-apaan yaw. Kan idyan yung man ngami ng tigas ng aramid yaw. Bakbakatan kayo nagparpada. Ng kaslawan pag naknakman yaw. Ha? Pasensya kayo, niti palagsasa ko na lang. Ngam para mo't ti pagsayatan nyo da ito Da kayo mo't ti kababaing. No di yung sardengan ti kastang aramid yo. Kan paka-estresan nyo da ita. Naragragsak tagbiag, naawan kaapa, nanang. Ay, nasingpetak mat. Sa anak mo't aman nakiapa. Maprobukarak laang nukwa. Tanagalas mga minti ugali day dya karuba. Alaos, bigbigat man na sumanao kayo. Saan ngamin atila pakasiksikuran nyo, nanang? Upayam man dya anak ta aryong. Ibagam ta saan ni Duna ti ikasar na. Hanggat di mo pangayatan kinido na ayakit na singpot may. Na respeto abalasang. Nasingpat angam dya inana nga ay. Ha! Swapang mat. Hanggat bibiyang di inanakin ko ana aya. Kit ni Duna mo't ti asawaan ni Marco nga anak tanubilang. Saan mo't aday inana? Ay uray pay. Basta jak kayat day dya nga agbalin nga abalayan. Oray awa-awan. Kasano ngay Duna? Tulagan tayong ti kasarta. Kahit kan ngay kalaysa. Tapno makadwa ka ni tiyag na nayaw. Kaya't kumutan ati makikalay sa Marco. Ngam ninahanang ti problema. Di na kaya't makikalay sa akin ka. Kinapudno na. Oray ni nanang ko. Di na mutla kayat asikat agbalin ang manugang na. Ta di na kanuk kaalaan ti agbalin nga abalayan na. Ay, agpada day ti rason kaninanang ko, Marco. No apay mo nga minakas jayda Di dalag ba ini ti kastingar aramidan da. Bakbakatandan ngam day talag sinsinong batar aramidan da. Un nga ron. Dua kami pa yung kinitatang amang bagbakin ni nanang ko. Umisumot lata. Ay, kasano nga ron ngay matulag ti kasarta, Marco. No kasjay mo dagitiin nata. Katulagan tayo lataan. Sa nabali tadda ni tatang. No ngay saan na kayat ni nanang ti sumango. Mangayab kan iti ikit no ulitag mo. Tapno adda kadwa tayo amang tulag iti kasar. Nga lang nga ron. Padaset to pa akasarita ni nanang. Bareng maayayok, Marco. Manjak! Imbagak mat ajak kayat na amon nga agbalin nga abalayan. Ngam ipilit yu tagkalaysa. Pasensya kayo nanang angam masapol nga ilaban ko tayan ayat mi ka ni Marco. Ay ayatek ni Marco nanang. Ay, makamuka. No siya, awan problema kin ni Marco. Ngam jay inana ti problema. Saan matada kayo ti agdanakan ni nanamon niya? Agabalayan kayo laang mat. Basta, manjak. Ayaba nga ron ni Uncle Fredo Taiso ti kasarita da Marco no dumanon da. Makamuka. Natangkan ti ulom. Awan dengdenggam. Sukiran na kon nga inam. Idadan na ka mo, di nakipangpangagan. Naimbag pa idubing ka, tadang gamamin na may pagakan ka. Tungpalo mamin na may bilin kan ka. Ngumitawanan, di nagdangdangganan doon na. Ay, pasensya kayo nanang. Kasi tinakon-akon, ay ayatak ni Marco.
Nakasingsingpot ka na dungo ngamin unay kanyak. Kan may sa... Mabalin kun ti makiasawa, tadak mo tan iti husto nga edad. Dandanipay ka mabakita nakabalasangan Makamu ka. Basta no anya timbagak isaw. Makamu ka ng desisyon. Adinak matladenggan. Anyat pagkaskas tamaya, kabagi susi ma. Awan mo't problema kiniduna. Tamo ti amin dito lugar tayo, anasingpot abalasang na inday. Saan anido na ti problema, jay inana? Kahit, apa jay nanay at ipakiasawaan di anak mo, ni Marco ba? Jak nga rod kayat ngagbalin nga abalayan. Siya kuma ati agpili iti agbalin nga abalayan ko. Mabalin na yamat ti kasta. Ay na, kabagis aya. Noon niya mantisan niya pagkinkinawatan kinimon niya. Di yu iramraman na kitan nakyaw. Awan maramidan tayo no agin na yatta. Takarbangan da ta. Suportaran tayo kidida. Nala, ingkagdi ko saan. Agsukat ka. Tasanguan ta ti pamilya ni Marco ta dumanon da kanon itangal daw. Ay, Alan aggunay kan kabagis. Ipaigit mo pala na taguram kinimon niya no daban. Ipagpagapom, ijanak mo. Nakarubwat kan mo niya. Ang mga no agururay na doon na di tabalay da. Mabitlaangan. Simpa klabi iti buok ko tanay nakagulgulumot. Agsusugar-gar. Hindi ni. Naka-high heels ka ba? Nakapurma ka matan diti hostaw. Di tamo lakarubat ipapananta. Wan, tapno saan nakatagtagibas si tanday di asusima. Naka-make up ka ba? Wan tapno na pimpentasak nga may tiday di asusima. Ngalala. Agawa am garaw tani aldawoy. Ayaw mo na ka, no di ka makauray. Awang malat ganas ko mapandita balay day di abroha. Dala, orahin ka nga ruday. Tama nga no di ka umay. Darasam garaw. ay ido na, nakitam tayo nalabas itabistida kinhirban ko. Apay ayan nanang, nakasukat kay lang arudan. Mayat matabado yaw. Nakitak ngamin jay bado ni mo niya sumungad. Kunamutlan mga nakiti kasaran. Isungag sukatak, ay saan amabalin anapimpintas ti bado nangam siyak. Anya, ay naatrasadon ti oras. Ingkay katsabtan ida di tarwaran. Makasabsabat, di oray aw-awan. Sige, tasapulok dyan nalabasit abistida. Nasaya tanda kayon kakabsat. Abalayan mo niya. Umasidag ka dito. Abayam na ariyong alakay mo. Ay saanan, dituya ko na yan tirida, tamangag kumati bagbagayaw. Umay ka ngamin dito yan Agaabay tayo kada abalayan. Manjak nga raw, apay di ka makawawat, aryaw. Ala, may baya mo na pala yan. Rugyan tayo nga roon na pagsasaritaan ti kasar dagiti obeng. Pitsa-utsaw, ti aldaw ti kasar. 18 nga ron, timayat a pizza. Utso nga rod. Si kaka ti masursorotan, susima. Apay si ti presidente, iti dahi ti pamilya. Saan matlaas siyak tinagdesisyon? Insuggest ko, katwan kunada. Basta utso, ti kayat ko pitsa ti kasar. Ay, Mala, tapno awan riri. 28 latan ti pitsa ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 latan. Nawatan niyo. Alawa na nangkal. Da kayon tagdesisyon iti dayta. Awan angkal. Da kayon. mano tinaurnong aparwad dagiti anak tayo abalayan aryaw. Jak amo man na balayan. Apay apakibiyangam ti parwad. Kwartam aya. Damdamagak laang, si kakit dia, ang mga no ultimo parwad kat dawatam, ay agbain ka mo niya. No aramid mo di mo ipulaged. Ala, gusto daytan mo niya. Saan ba na dayta ti pagabaan nyo kinabalayan? Awan pakibiyangan tayo iti parwad. Takwarta dagiti anak tayo dayjay. Wan, tapangrugyan day ti negosyo day jay.
Gumatang day ti ado aburyas at araknanda. Boreas nga mat. Manok ti taraknanda. Buryas nga road. Manok nga road! Ay, wow! Congrats, Donna. Masikog kagaya mo na. Agyaman nak Wilma. Naimbag man ta nagsikog ka adagos. Ngam siya, awan pay lang aging gaita. Mano atawanan nga agdandan na kami kinilakay ko. Ngam awan pay matlat anak ni. Mala, di kay mapukawan itinamnama, friend. Dumteng tulat ta. Naladaw la siguro. Sapay la ko maa friend tani mapmapanan titawan. Makaanakak kumapay matan, sakbay nga agmenopause. Anyan? Adayo, pa iti panagminopos mo, Wilma. Marco, ada ko makidawakin ka anak ko. Anya day tananang. Mabalay na asyak to timang panagan iti agbalin nga apo ko. Ha? Pagsaritaan min to pa nga agasawa day tananang. Tanarigat mo noon kun kunak. Asaan nga amo ni Dona? At sa nga minan insagana na anagan tagbalin nga anak may. Alamat Ada kurso nadak anagan, kayat ko pa inagan ni ti apo ko to. Sige, tapagsaritaan min to nga agasawa. Duna, ibagamkin ni Marco, tasyak to timang panagan di ta ipas ngay mo nga apo ko. Anya? Adda na pintas anagan na kayat ko apainagan kun ko ana. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wano saan, Leo. Tanapintas ti mining dagita anagan. Naturad kano ti may sa akayat asawan dagita anagnagan. No babae ngay. Oh, di Ferdinand niya. Ha? Atit dugsa day tanagan. Ti kayat ko katay talula alitra ko ma. Tapno saan ka marigatan nga agsurat into nag-eskwelan to. Oh, di eksakto jay Leo. No babae mo't Leia. Mala, makitan to nanang. Ne, kasano daytan ngay? Kat nagisarita mo't ninanang kanyak. Ngay so kano timang panagan iti ipas ngay munto nga anak tabakay. Ala, kasano nga rugnay? Asino nga ititong palanta kadakwada? Ngay na, siguradong agapadan tumanon, no anda saan na mapagbigyan kadakwada. Ay, unay mo't nga minon nagidya nga innata. Tatila pagapapaan da. Ure basit la ba nagpadakilin da. Huwag nga rud, Kas jay da nga tanay, aging gat ingana. Awan nga tat pa nagbaliw dan, Marco. Ay na, nagpintasan to'y apo ko. Karuprupan ni nanang na. Ni Marco, nga anak ko ti karupropa na. Iso na pintas. Agtal na ka man mat. Aywan, anyat impanagan nyo, Dona. Ferdinand niya mo laang. Anya, Ferdinand niya ngay bagbagam mo. Leonarda, tinagan na. Awan kadagita, nanang. Awan sinurot mi anagan kadagita. Tapno saan kayo nga agapa. Da kami tinang panagan iti apo ko yo. Sonya, tinagan ti apo ko yo. Wala lang. Pinagtipon mi tinagan yung adwa. Jay so, inalami ija susima. Kat jay mo't niya, inalami ija nagan amon niya. Anya! Niya! Daytoy ti pagbado ni Sonya inton kasangay na Impadait ko daytoy Markaw. Ha? Sige, tayo pagidaktokin ni Dona amanugang yun nanang. Di yo balbaliwan dayta Taing karigatak nga impadait. Napintas ti disinyo na. Kasla prinsisan to dita no ibado na. Adda kinatang ko ijay mall a bestida ni Sonya nga apo ko, kanak ko. Pagbistida nanto inton birthday na. Ni, gimatang kay Mart. Sapi aday impadait ni nanang munya abistida na. Iduli nyo day jay, taday to'y ti pasuot yo. May mayat day to'y. Ha? Nangina ti pinanggatang ko dita. Pagbado na day tayo ti agsapa aging gay ti malam. Sukatan yun to, numapuyutan nan ti cake na.
Sapay mon una ni abalayan nyo anak kapadait iti bestida ni baby. Sakti ba surot doon ah? Gumura ak no di yu ipasuot dayta iti apo ko. Kunak mo ta dyan padait ko ti suot ni Sunya. Apay nga sa balit impabado yaw. Apa, yan yung problema. Katsak tigimatan kita imbado ni Sonya. Magpakalaing ka nga min, Susima. Syakti mo na nakagatang. Agtutulad ka mat. Anya kay ka di, kababain ka lagi ti tao. Saan ko mamanin aday iti pagapaan nyo? Maday ti kasto nga raramidan yaw. At pagpaburan yaw. Unya, nagtal na ka man. Di ka lagbain. Agawit tanong kasta ka. Nasakit tinakam ko. Agtutulad nga min dayta, Susima. Kasangit apo ko yung itangam kasta kayo nanang. Gusto ka din kababain. Nay, nakarubot kayo mo doon ah. Papanan nyo. Kun, na, apay da kita nagado agar-agar tiyaw. Adda na sa pulan mi pag nagdan mi ti sa bali a lugar na nang agabang kamin. Anya, nay, apay ngay apumanaw kayo. Apay nga ipanaw yu ti apo ko ngay. Wan atap na awanan ti pagapapaan nyo kaninanang. Imbes nga agkapya kayong tadan apo ko yo. Ngam adadamat ti sanya pagkinkinawatan. Ah, Iso nga umadayo kami pailang. Tapno sana may nayon ti apo ko yo apagapaan nyo nga agabalayan. Rabiin, bunya. Hanyat sang sangitam di tayo Jaya po ko ta. Di damat ipasyar dito'y balayan. Kailiw ko na yun. Da kayo ba't lati makagapo? No apay apimanaw da. Di kayo kami nagbay ni tar aramidin yaw. Pagapapaan nyo din da po ko yaw. Kas kay laubeng iti kas tangar aramidin yaw. Ariyo. No kayat yung agsublida dito lugar tayo. Agbalbaliw kayaw. Agbayin kayo kami. Agasim mo ita. Kaaldawan ti kasangay ta po ko ta. Agap-apa kayo. Gagabalayan. Nagadupay mo ti tao. Di yung pa'y ibain ang nagitagasawa. Iso apagpampanunutan nyo daytan. Munya. apay ngay, adi kay mo laagawi din dito'y lugar tayo anak ko. Di yu mo nga rod ibagano sa dino abanda ti ayan nyo. Taumayak ko mapumasyar. Kailiw kunti apo ko. Urisan nyo na makitkita ti apo ko yo. Gawan mo pa ng baliw yo, nanang. Ha, Diyak kaya tapat ti apo ko yo kat pagapaan yung agabalayan. Iso ano may kariyo, ngagbalbaliw kayon. Ngagkapya kayon kaninanang mo niya. Sige, ipakita mi ti apo ko yo kada kayo, nanang. anya. Nakita mo unjay apo ko tamon niya. Ay, saan pa'y ngarod, Susima? Si Kangay. Agpadata, awanon, di dan kayat nga ipakita. Aging gaadita kanu agkapya. Ay, kastamot lang, te kanayon nga ibagata anak ko kanyak. Apay, isi ka, may turad mo, wano ka ba alama sana makita itagnanayon tapo ko ta. Saan kailiw ko nga roden. Kayat ko na makita. Kayat ko nga awiron. Ay, katanya pa'y lang arudar aramidan tangay. Agkapiatan atap na agawi dan dagiti anak ta. Ay katadakan ka dayta. Tano siya, si kalat ururayek ngagpakumbaba. Tanangato ti pride mo. Agpada ta, ana nga to ti pride na. Iso asaantan nga agpinabasol. Malang nga rod, agpinakawantan. Nag-video ta nga rod. I-video ta ti panagpinakawan kan panagkapyatan. Taisen ta kadagiti ubing tapno mamati da. O sige, sikati makaamo, Susima. Abalayan. Pasensyakan, abalayan. Sorry, iti naisawsawang ko iti kalabas. Wan, napakawan kan. Kat sorry mata, Susima. Abalayan.
Nagpinakawan kami kanya balayan ko kat idinamuan dagiti anak mi nga okay kamin. Nagawid dan kat kasta una ragsak mi. Ta nakita mi manan ti apo ko mi. Manipod din nagtinulong kamin kanya balayan anang awawir iti ipatpatid mi nga apo ko. Kat inidyan min tinagapa. Alakastan tigayem mo monya. Alaga gayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyarnos para iti script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dagkalayaman manan kada kayo amin, Diyos tagni na ititunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam, kumusta kayo manan? Naimbag nga oras yu amin. Kabarbaro manan nakapadasan ting kay mga gan, dito drama ama ng biyanang, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba ti drama, makablaawa mampay, The Melody Dumaging, dita Hong Kong, Rix Calixto, kan Rolly Viernes, kanami nakabagyan na dita Villasis, Pangasinan. Manipod man nga rod kinikab sa intang san napud no anagan dakin kapadasan iti may drama ita. Kasto iti kunana. Dear manang biyanang, may sa akon a senior citizen. Kat adabugbugtong wano kakaiso ng anak mi kan nila kay ko. Kat nabakitanan abalasang. Ngam naklahat kami tabiglamot anak kinobyo ti anak mi kat may sapay a foreigner. Kat immanay daytang impalpalastog ti asawa. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Papanan nyo nga agasawa, anak kaw? Mapan kami kano ijay bagyo, tatang. Nay, apay, da kayo lang. Saan da kami nga ikuyaw, kininanang mo aya? Ha? George, we will come also with you, We want also to go in the plaza. Okay, come on, Tatang. Let's go. Bagay tay, ang sukat kan. Tay ikuyog data da George kinli sa ija plaza. The same. Napanan di asawa mo nga Elisa. Napanag si RBE, tatang. Itay tayo pa'y apo manag na. Apay, di tayo pa'y mapanmangan aya. Saan kanupay ang mabisin ni George, tatang? Hindi amot tay. Pabisina kong. Kunamkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pala siguro ti abasto ti bito ka na. Rumaneri ka, Delio. Apay nga minasimurot ka, no rumaniklamo ka mo. Nagbati ka lakuman Ibagam ngamin Alisa. Ibagam anabisina ni nanang mo. Ni, apay asyak man ti rason mo ngay. Umuna ka nga minan nga gawaid. Mangantayo pa'y mata. Kunang nag-shopping ti gagara tayo dito plaza. Nga magmagnamo ilagayam. Adumag ngamin taksay. Nga apay aditay aglugan. Kasta nga minti kay kayat ni George ngar aramiden, tatang. Ti magmag na. Kasla nga rod saan ang mabamban, no? Ay, makabanog mo di pumanag na. Makapabisin pa'y. Ibagam iyasawam tayntay pa'y mangan. Maulaw ako ditibusin ka. Remor kay samot kadali sa di kalman kabagis. Napanan nyo nga eh. Napan kami man di bagyaw. Impasyar na kami man di pori na ramanugang me. Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga eh. Nag-shopping kami. Hindi kwan, nang restaurant kami. Hindi kwan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Anya nga'y matirik na ti adda manugang na a foreigner kabagis. Ay, mayat akabagis. Kamayatan iti amin amayat. Diyak nga ron namnamaan ang makamanugang kiti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na, nakaasawa pa'y mo lang. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang makaasawa ni Lisa iti kasday. Kunak nawan mangayat iti ka anakabong. Tanabakitan lang arod abalasan. Nagkutong ka nagnisit pa'y. Ay na, di mo tagibasitan tila nga jay anak mo.
Takakasjay a klase ti type dagiti foreigner. Pang foreigner ti pintas na kabagis. Nga raw. Di ibagbaga tayo ana alas. Napintas magayam ka dagiti foreigner. Anya mo nagijay ngayong bagbagam kan ni kabagis mondilyaw. Ah? Ti ko namjak nangag, tinagsarsaritaan nyo itay. Nag-shopping ngay bagbagam mo't. Ulbud ka mo't alaklakayan. Hey na. Nagdamag kin ka intang. Huwag ko namlatan. Alangan nga inak ibagbaga nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adi tayo nag-shopping. Kaman ano kuman ay bagam tagpay so iti kabsat mo. Kababain. Foreigner di manugang ta. Langataw ti panagkita na kinwana. Big time ti kasjay. So ano nagdamag. Huwag ko namlatan. Tatang, nanang, anyangay, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kit mayat Tapno ag citizen kamutan iya pagilyanda anak ko. Agan anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, you pow it as a money. Ilay bagbagam mo't. Di ka lagpain dilyo. Ikit manugang tamay. Awan mo sabsabali kalatan. Pagbay ng pailaan kay. What did you say, Tatang? I said, I do not mind what he said. You go kit Dina so that you will not be late in the airport. Alang arod, patuluyan min nanang. Tatang, come on honey, let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. babayaw, may handsome manugang. Agandad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan anak ta dito balay. Ungarod yung sa nabalay. Taba pan agakop iti dolyar dyan anak tayo dyan abroad. Maday ta ka manon. Tilay bagbagam. Amom nga rod ayan, ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre foreigner nga rod dyan ti kwartana. Kano masayangan to pa iti pagplete tayo, iso nagnagna tayo. Kan budget mila amin akin kinan tayo. Nainot siguro met Aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lang mo Ay, nabitla nagamam mo ngam nagasawa dan. May mayatin tikas dyan, bakit? Mga numaagaw pa ti sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod Tagbalin to ang naragsak dyan anak tay ti puder day dyan lalaki. Sapay ko matay patag na itagnanayon dyan anak ta. Lisa, honey, stay here at home, and I'll go to work. What I am supposed to do here ngay? I am so boring honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya? What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Pati makan, limitado. Kita ni, kimutong ako. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello Lisa, kumusta kan nga dita abroad? Kumusta kayo ita asawam? Nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi ditoy. May sa abalay tay ka aruba mi ditoy. Awan pa'y pakibiyangan na iti ka aruba na. Sa baligayam ti style da ditoy. Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya.
Dito'y awan pakibyangan ti kaarubakan ka. Saan da ka panpansinan? Anya, akat, apay di ka pala na erwam ay anak ko. Diyak kaya ti kasto ang klase ti panagbiyagan. Pero may aboring ko dito'y. Di nakmat ngamin kaya't apagtrabaho ni George. Amangan kanuno armandak no rumarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, pero minanang. Iso asa ko lang maigaman ti cellphone ko no kas di amapanan at trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan magkit di? Ngum sa bali ti style na nanang. Tanga din nakmat una yun. Ay, sa anak anawaya dito hinanang. Agatan niya nga ti planom ngay. Kasla kaya't kunti agawid dito Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan nakatasawam. Ang pakpakaasi ka. Ay, ala, makamuka nga rod Ang magpanunot ka na imbag di kag dardarasudos. Pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti planom. Tapnawan tumpar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yu ukay-ukay. Adumot gayam timported ariloy jawagwagan. Nay, napintas mo't. Uwe na, naggapoy jabor da ito. Nalakalaan ti pananggatang ko iti dayton. Dadadadahil na. Saan nga agandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo da pa'y nga rod ay, no dadahil da ito, no saan? Diyak ibagbaga Nay, itala ang makitak ang nakarilo ka, kabagis. Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Aya, nay imbag man. Naidumdumat style na arilo Si kabang matyad na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod tanakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Ay, kat, kumusta matan ni Lisa nga anak mo ijay abroad kabagis delyo? Ay kat mayatibiyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no ti balay ti asawa na ijay. Dudwada nga agnanaag. Aya, ay masapul nga rod nga agsikukan Tapno adda kadwada ijay dakkala balay da. Uwan ko magarab. Tapno madan kami matan iti foreigner nga po ka. Makaanak pa nga ta ni Lisa bumakmutang. Ay wan bareng napigsa kat tidara dagiti foreigner no mailaw kada tayo Pilipino. Nagmayat nga rod ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagais. Iso nga adulaki dito mapapal ka na kami. Ay katadalat ta siguro kabagis. Bakit? Apay, awan pa'y pauit di anak ta manipod abraw. Pauit na nga. Kwarta nalipatan na tansamot tan di anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapasaray igaman nila kay na ti silpon na. Di mo't lang pauit iti kwartatan. Kat dolyares mo't ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tanay, awang matrabaho dyan anak tayo dyan brood. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbin alaki asawa iti foreigner ngay. No di da ikan iti kwarta. Diyak ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka no nga rod ijayan. Tagdala ka no iji balay da. Kitmayat kidi ano kastata saan nga agbannog. Di na pa'y kaya. Sitting pretty. Kinkasla prinsesa jesidong kasawa na. Diyak lang mo tanay kunanamot ang naimon di asawa na. Ay na, kagangay lang data imon-imon. Love na nga ro di anak ta. Iso natural lang nga gimon. Awagak tuman di anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko.
kumusta kan nga dita abroad? Ma'am, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan da kanyak ngay. Agbababawi ak tupay anak ki asawa kin ni George. Nay, anya ko mati pagbabawyam. Kat adda ka lang arudin dita abroad. Nagboring. Kaslain mayak lang nagkatulong dito nga awan sweldo na. Ha? Gaputagyak kaya ti maboring. Tila aramida kon dito balay. Nga makabanog mo. Nagdakil ti balay ni George Adalusa. Isonsamot nga inasawa na. Tapno addagbali nakatulong na. Anya? Kat ano sa mun basta ikan nakalakit diti kwartam? Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. Tadi na kayat makaruwarak dito'y balay. Kasla ak balod dito yun. Tadyak makaruruwar. Anya? Apay ngay. Kimutungak pa yun gapo iti stress. Ma-stressak dito'y tatang. Ay na, ano sa mun may ruwam kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaydayawan mi unay day ta adadakil mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito Ay san apay nga agawid ka. Agawid ka kahit agsubli ka man ay iti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wanda kita tattaon ngay. Sapay kanayon ka nga ipanakil ka dakwada ditaw. Ipagbaga ka na pintas ti biag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adinak kaya tapagtrabahuan. Ngam dinak matikan iti kwarta tatang. Kan naimon, iso adinak palubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan. Sa anak ka naragsak dito'y. Ay saan? Anyat kung dito yung inagawid ka. Kitawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam. Bumabamanan ti panagkita ti tattao kada tayo. Kakaisuna ang imatubas ti panagkita da iti pamilya tayo. Tadda na ikamang aporiner kada tayo. Agawid ka kiday. Asikaswan kita asawam dita. Hello anak ko, naimbag man mawag ka. Kumusta kan? Nanang, nagapa kami kini George. Isopin mo nawa. Ayan mo nga rudit hangay. Magmagnaak dito'y kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diyak ka mo nanang. Kung purmiditan basta pumanawak pa ila ijay balay. Tamangan numakabil nakti asawa. Agawid ak tumot lang. Nga magpagnapak pa ila. Ay na, wan tanay. Awan sa bala papanam. Isong agawid ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburing ak lang arudan. Umanimon pa ilang matay dyan, George. Nagsabat ti pungtot ni nanang. Ay na, di ka unay nga rod umadayo Ang mga numayawawan ka dita. Kaya't kung agawid dita Pilipinas, nanang. Kasi ka ano palubusan nakatasawa manak ko. Di nagpalubusan tayo jay Ang kaya't ko taglibas. Anya? Sino ta kasarsaritan bakit? Ni Lisa Kaya't nakanutagawi dun. Kasaritam. Hello Lisa, apay manin aya? Tatang, agawid ako. Diyak kaya't dito yan. Ma-stress at dito Maburing nga. Saan ka naragsak ititan na ti asawa? Kabkabilan na kaya? Saan ba't di? Ngam nagsakit ti panagsasauna no aga pa kami. Ikit talaga kasta Sensitive kan sama ngamin una anak ko. No agungat ta asawam, aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Si Luso, nakaimimon. Kaya't ko tagtrabaho, tapno adda kumamot kwarta. Nung di namot kayat, naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba kalatan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairuam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw-awid. Adda ka nga rod ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak ko.
Madanaga na katalagan lakay. Saan mo nga umawawag dyan, nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Agbali na sensitive. Arsagid launa siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Ay, Sayang lang, ta saan-san ang makaanak ni Lisa. Adda kumamot puliti foreigner nga po ko ta. ay awanan. Saanan nga ganak dayjay. Nay, agda umawag. Ni mo George, amanugang talakay. Ela, sung bata matagusan bakit? Ang mga no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Ay, please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan ta tiawag dyan anak ta. Tasabtan tantoy dya airport. Mga anak ko, nakaluli magkamanan. Nagadayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka mga Sige lang, nanang. Mangan kayong tanapsugak pa'y. Kaya't ko't imatulog. Nagida ka mamanan anak ko. Mangan kayon, tamaturog ka. Maturog ti kayat ko nga aramidan. Nukunada nga ulimak. Keep silent. Stop crying. Anyat ibagbagamon ngay anak ko. Bakit? Apay nga akas ti mo anak ta. Agkakalat mo ti ibagbaga ka na aramidan lan. Rinabii mo tan asumanaong agmay-may sa. Panagkunak. Gapo siguro dahi tayo tinakaro nga stress na idi abroad. Na-stress launay. Kas tanga-tangag parisaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin. Imbes na nagawid pa'y lady, ngam linapdam. Ha? Anya nga ita, kimarula ka nga rodan ti sitwasyon na. Di kagpabasol bakit? Tawan mo ti akin pagayatan iti napasama ken ko na. Kanayo na mga men nga ibaga idi nga gawid, ngam linaplapdam. Anya nga ita, isabasol mo da itaw. Kahit anya nga rutaramidan ta. Ipagas ta ati anak ta, tapnagimbag, kasimot. Alang nga raon, intay paagas to anak ta. Bakit? Impadoktor mi nga rod ti anak mi kat husto ti atap ko abo nga tinakaro nga stress na ti kasjay ang nagbanagan na. Inresetahan da nga rod iti agas na kat kasi ti Diyos ininot matla nagimbag ta anak mi. Nagpakpakawan nga rod ta sawa kita anak mi tama konsensya. Gapoy ti panang laplapod na idikan kwa na nga agawid diti Pilipinas. Katita saan na nakayat ta anak mi tagsubli ita sawa na isa nagsinadan. Alakastan, tigay mo intang. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose, para ti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam, naimbag nga oras yo amin. Kapadasan ni Kabsat Berto sa napudnanagan ti may drama diti Manang Biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama.
Ngam sakbay ti amin makablaw mampay da Babet Gombio Galigues, Eva Galigues from Cecilia Gombio. Kastamatan kan ni Rodrigo Garcia di Tamonios West, Rojas Isabela, kan ni Marie Feber Samin from Abra ngagdengdengag di ta Hong Kong. Kastiman nga rod ti kunani Kabsat Berto, dirman ang biyanang. Ititawin ko na suro ka 60 na karanting kan napigsa akpay. Aday di balasa nga sa nga ili ti karubami, kaya't nagpayduma ti kinapintas na. Ado tag kursunada kan kwa na, baruman wano daanan iti asawa, talaga mapatalyaw iti nagpayduma kinapintas na. Kat gaputa sa anak payabalo, impamuspusak ti amin tapno masit gaklaang tinasao abalasang, tapno sana madlaw ni bakat ko. Rogyak man nga ruod, ti agsalaysay. Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, june. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan, nakita kong dadyang ka. Jay kulot kun atidug ti buok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan, yung saan ko at type, angkan? Na, tapay mo, kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko, angkan. Diyak kahit ti kasya kapintas. Ta sa anak may bagay kan ko na. Nanumuak la ang lalaki, angkan. Kat no nagtair ka, agbagay kayo ay titay niya babae. Kan sigurado akayatin na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. Saan mo't angkal? At umod na kiti natatair ng siyak dito ah. Una, ngam nangasawa na amin din. Sikalat baro ang natairan ang nabatbatay. Ingkakidarmon kanakan, sayang dayay. Manjak angkal. Saan ko atay? Nagkapoy dayay akanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payayaday dya babae. Un kanaw, ta dinamag ko ni Maria. Awan kanupay nubyo na. Ilakad ko kumani June, ngam di nakakayatan. Ay kabay-baya mano, di na kaya. San nakit kano ataypan, kat nakapimpintas na niya babae. Nagpudaw, nalabasid niya bibig na. Ganay na, nagsisipukul ti pamagi na siga. Nang rona nukas diyang agshort pan, bagbagay na. Anay ko, apay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas katikas tangay tsuramon. Oray ka lag kidam-kidam mamang ibagbagay tikas ka. Arsa balaklakayan. Ipadlaw mula pagpampantasyam dayjay. Ni Mima mo, naira namot laan nagkirma ka. Di mo ka diikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya ak. Palusot ka keda laklakayan. Narnakanan ni Mima. Gamsak, dakpay la makaturog. Hay, kas lamakit kitak pay lang aging gaita tiro paday di akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day di babae. Nay dumduma ti kinapintas na. Makapaawis rik na. Nabaro akla ko maarmag day di babae. Ilaman yan, tanda mga minasawa kon. Padasik kumamot tag-checks. Mabutengak mo. Tigre mo ito asawa kung agimon. Ay, agkapoy-kapoy tumaday dyan, Johnny akanaka. No kaya't na kumatay, ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram ginkwana. Tapno da pambar ang maasit gak na dyan babae. Di na mga aming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti day dyan balasang. Nay, papanam si Naida. Una yan, tikas ta pormam. Kas kalalalaki, tikas ta ituram. Agkat lalaki ak matadalaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto, nabayag mata nakasto ti kinataok. Damagan niya pa lang. Kahit anya nga rin ti pakarik namin iti ayat. Babae?
Wana, Uncle. Kahit adan no biyam. Awan pa Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, ada iritokin ka sinayda. Napintas sa balasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka nakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayday, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. May, ada ka magam dito store Bernard daw. Maya mo tisisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, tatabar tao. Tawan angin, hindi balay may. Aywan, nakita mo hindi napintas sa balasang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, tatabar tao. Nagpintas nga roday dyan. Kursunada. Ng mabainak nga garam. Di naklaya di pagan ano day dyan. Ta sa anak agwapaw. Kun nang duda. Ay sos, tumaer ka no agdigos ka Bernard daw. Ha? Kastamang tiimbagam iti kanyakaw. Ngam pinadas kaw di nagdigos iti namitlaw iti may sanal daw. Ngam isulat tamag. Saan ang nagbalik ti rupa? Panagrik nam lang dayta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. Adda nga mindag itay babae ano na banglo ti lalaki. Tumaer dan iti panagkita da. Ha? Kastang-tang paisaw tata? Wen, no kayat mo, hikan ka iti bang banglom. At daya, wala, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na ura sa anang. Ala, inkangaro dagdigosan. Takuyugan ka no malam Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tata. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkagdigosan. Sa kanto umay di balay, taikan ka iti pagbarom. Kan bangbanglom. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbukbok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol ngamin ang nabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadom pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta itad mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin gini Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawan. Wan tata, awan problema. Apay, asino te mapanmuar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Gano nagpintas, dayjay, barok. Iso nga ron nga arman na tanapintas. Apay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbaga no saan nakabastadan, dayjay. Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak ya asawa iti sana gwapo. Wana ngam baknang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay. Saan matabak nang? Wan nagpaisaw tata Bertaw. Saan ka matabak nang? Imbag no kaya na ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makaambukin ka Bernardo. Siyak ti mangyaram kang ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyaran ka nun ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanyak, tamabain ka no. Ha? Sumrag kayo kakaberto. Nga maglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Wan tata. Alangarod sana bali tadanda ni Malpas day Jayan. Agis ispin laungon.
Di ka maturog ah. Bernardo! Naiturog ko mga nagpaisan. Makapaturog mga mintaguray. Tagiwat mo ah. Ang mga numangagda ka. Kababain. Apay, di penalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo ah. Nagbayag mo garaw. Nagawid ak sabay tata. Ayabandak to na ni Mary Jane. Ay, saan ah? Panawan na ka dito yan. Naimbag nga oras yung tata. Bernardo. Ay, kastama kang ka, Mary Jane. Pasensya kan. Nadisturbo ka. Siyak ti agkid daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Saan mate? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagara yung tata. Kwa. Nagpakuyog ni Bernardo kanyak. Tama bain ka noonay kang ka? Kaya't nati makigayam kang ka. Ay, apay amabain ka nga Bernardo. Kit nabayag maten nga kit-kita tayo di istorno ko ha. Yun nga raw. Diyak man amaw. Namababain mo tungging ka. Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangid kang ka, Mary Jane. Katuan Day talaga yam. Awan problema. Kan damdamagan na, no talaga mutla ka no, single ka. Nga awan no biyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyam. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka, Bernardo. Di baling, ta isasawan nak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo kang ka, Mary Jane. Daytoy man, oh. Oh, Nagadumot at chocolates day to yan. Ginatang mo, Bernardo? wen, ginatang na, Mary Jane. Oh, amo, Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na, Bernardo. Si Kanang, Tata Berto, isawan naklatan. Managbabay na talaga na siya, Baraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na ka, Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Aywan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo te kape. Ay, paborito na gaita. Ay, Ay, si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Nagkapwam. Dito star, Mary Jane. Agdardaras ka di. Saan, Mary Jane? Apay ka day? Kwa, kaya't kula ko mga ibagakan katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Kan tapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha? Sumapul ka laangan iti sabali nga armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras na sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan ano kastati ko ng Mary Jane. Awa tigasat ko kin ka. Narigat may pilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanam, Bertang. inak maran yaram ni Bernardo. Mapan mo yarang ngam si kamat tinagpurmay ti kastaunay. Hindi ko sampay. Inpumadaan pa yan. Ay na, alangan mo tanang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na, tulungak nga agarem, tapno makaasawan. Agsaysayang kay ti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kaya na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan ti bangbanglaw. Jak mo mabiru ka na. Ibusam matibang banglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napayaya kastaw na purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam mi jay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya agapaw. Pagkan anong mulay jay ngay.
Agaramak baka pa eh. Ni tatay. Eh, Ay, api ka kistong ka nga eh. nagalas ka ti kastasong Batman. Ano ko? Talaga nga ipadlaw mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Ah, Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan tata. Mabain na kaon kini Mary Jane. pagbay na maya, kitadak mo tamang tulong kangga. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane, ijetalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subukan na ka lang dayjay. Panubok na lang dayjay kangga. No talaga mutlaan na ibturo kakaguray. Kuna naman, nagsaysayang lang ano, iti oras ka. Tawan ka no, namnamakin ko na. Sumapulak ka no, iti sa baling armag. Oh, patpatsimag. Alaki di, agrubat ka. Tamapantay di balay da. San ka ama upupay at agos? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agarim ah. Tata bertaw. Ala, ingkag di ko sin, tagsukat kan. Darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ha? Ay kwa, imbaga na. Ngam kayat nalakanaw ti agilibre. Ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka day, Bernardo? Uwan ko na ma. Ah, Juan Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga ro, ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata. Tapnad akadwani. Areglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Ije restaurant ti may sa akalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, yakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo. Tapno saan nakakagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Uwan, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapasaray rumwar kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga ro. Tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutan ti aginom. Tata, Jane Wangkong. Di tayo ka di payagawin. Inakipastor Jane Wangkong. Ay na, bay-bay aman pala day tarwang. Anyat na patagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata, Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartak mo na Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan nga yan me. Ah, padasik man nga kabayan ni Mary Jane. Numarik nana. Nene. Dinan san narik na. San anagkutay. Hay. Gundaway kundatoy. Rimuar te kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro napan naginata. Ayos ko. Maramid ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan may. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinarami jo kini Mary Jane. Ha, abay. Adda na ibaga kanyak ti kalugaran tayo, ananganan nyo ija ilay. Adda nakita na ija CCTV da. Kat nakita da ija, tinarami jo kini Mary Jane. Ha, Chinansingan nyo ka no? Pudno ay anggal. ha. Ay, dyan mo na ita. Awan amok dita. Saan siguro asya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga rod. Ay sos, ang mga numakatanon kini Mary Jane da ito. Nabartik ka nung amin din. Iso adi na siguro nadlaw tinarami jo anggal. Ay, basta dita kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makainaknakan. Mima, gusto ka nila. Di ka lakbain iti kasta nga raramidam. Awan mo tinapod no ti magpamasol na kanya. Anya
awan! Kung nakita ka mismo iti CCTV, impabuya na kanyak! Ha? Hindi kan makapaglibak, Berto! Kat makamo ka na idarum na ka ni Mary Jane! Naimbag nga oras mo, Maria. Ada ni Mary Jane nakanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ijay lugar da, Berto. Ha? Kwa? Indarum nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanukayat ti may babain. Iso apim manahon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangnedem jay ka anak ka. Tano saan? Maipabalod ka kuman. Naimbag lahid, Zain. Sa saan ang nagdarum ni Mary Jane, bakit? Oh, agyaban na. Wan, swerte matalaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Apay ngay may ma? Mangibabain ka nga asawa. Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Berto. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. Saan ka di ame, ma? Bakit? Saan mo ako nga nawawang kay tinanak? Agawid ako ni ti lugar ti may sanganak ta. Baka mo kamot ka na mga ibiro kag ti bagay. No sa dinaw ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka. Sininaanak nga ro ti asawa, pinanawan na kat nakikabalayan iti may sa kadagiti anak mi. Namin ano nga inayayok ngam talaga natangken ti panggandang na. Isu nga itag may sa akon iti balay mi. Adon ti marikrik na kiti bagik kat sumalog matan ti pigsa. Nalaos ti panagbabawik kapo iti naramid ko iti kalabas. Aklunak, nasulisugak kat nagpailuyo sa kitiriknak banagasaan amay parban. Alakastan, tigayem mo, Berto. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. Niya po Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa.